Hello guys, maing buntag sa tanan da guys. Namo rin diri sa kwan guys, nami diri sa Lambak guys. Kaya nagtan-aw mig mga kwan diri guys, sidling guys. Sabi ako video. Tan-aw mig sidling ba. Han kay mga sidling diri guys oh. Si kwan diri guys oh, si Madam guys. Si Madam. Kami diri ang Cordero Nursery guys, dili sa Balasila. Sila Lambak. Kaya pat kami upuan nangka guys, nangka guys. So doon lagi stock nangka guys. Nagko na bulan durian diri guys oh. Ay mangustin, ay lansunis. Dito ni diri guys. Sa una mo ra mo. Bulak kami ng lansunis na diri guys oh. Para guys oh, namunga na guys. Lansunis guys. Para oh, namunga na guys. Para oh, namunga na guys oh. Para oh, namunga na. Lansunis. Bunga na pong mga durian oh. Ano na po yung bunga ng durian. Raw namunga ng durian. Raw durian namunga. Puyat. Ay siya oy kay. Ang siya sumpay ko an. Okay. Sige na nang kape tabukon. Sa paligid na mga sumpay. Oh, napi avocado diri guys oh. Ligya guys, araw. Avocado. Karang malapit na pado, malapit na no. Sige, gapo diri guys oh, kinamunga na ning kuan diri guys oh. Namunga na ang kuan diri ba? Kining ni luminsito. Tara guys oh, namunga na guys. Namunga na guys oh. May pa kayo guys, namunga na. Luminsito. Hangig bunga guys oh. Muha taguan bunga guys. Ara guys oh. Hinog na guys. Ara hinog na oh. Yung bunga hinog na. Manguha ta guys kaya ito ninginos na sa itong naong guys. Kaya wala na day mang. Wala ta ba kaya itong ganun. Wala na di ay. Wala mo kabuliso dira guys.